Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausa kaninyo. Mga igsuon, gisaulog ron sa atong simbahan ang pista sa Santo Niño. Dito ron sa Cebu City, nitakilid ron ang atong timbangan sa Gibugaton, kay tuwa dito nagpunsisok ang daghang mga tao. Nganong wa man mo mangadto? Way kwarta. Way ikaplite. Sige lang, kay doon naman sa tayo umaabot unya dinhi nga Pista Senyor, magsugod sa takarong Pizza 22 atong nobinaryo, nya Pizza 31 sa Enero ang ato sa dinhing Sinolog Festival. So ato nala nang paaboton kung makaabot pa mo. Mientras tanto, malipay kang ni ata dinhi nagkatigom karon og ipangalian nato sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang gugma ni Santo Niño maghari gyud unta sa kasing-kasing nato, labi na sa ato mga leaders sa politika ug sa simbahan. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani mga slots, magpadayon unta sila kadasig sa pagpamalit og slots, niya ang wapasad kapalit mamalit na unta, ug hatagan kita sa tinuod na gugma, kalinaw ug kauswagan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, hindi sa iyo Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaobsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat,
ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasud Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug moingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang katauhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katauhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamakanunayon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Daigang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog ug huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trumpeta ug mga budyong, singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso.
Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad, kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko, nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato, sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong Amahan didto sa langit.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lagay ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Mutuo mo dili. Karong panahona, nagmadaugon ba ang Dios dinhi sa atong nasod? Tubag. Ingon mo, nakakita mo nya wa man lagi di ay. Sa ato pa di ay kaning kadaugan sa atong Dios on and off. Nay usahay mo daog, nasa usahay mapildi. Ingon ana den Ginoo, sa ato pa dili di siya tinuod nga gamhanan kung mag-usab-usab ang sitwasyon, usahay mo daog, usahay mapildi. Mga igsoon, midaog na ang Dios dinhis kalibutan o kinsa may iyang gipadala aron mudaog siya batok sa yawa ang iyang bugtong anak og gasugod ang kadaugan sa Ginoo sa dihang natao si Kristo nga nahimong Santo Niño. Matud pas unang pagbasa kay natao alang kaninyo ang usa ka bata. So inig katao des bata kadaugan di na. Kanang nagpalaygit, kanang nag-abortion, kanang nag-pills, kanang nag-withdrawal, sa pananguban niya, ayude, nagkondom, unsa mo na sila? Napildi. Gilingay mong tupad ina. Napildi ka? Nakapila ka napildi. Kay nga naman, ang yawa maningkamot nga dili mataw ang bata. Kay ang bata gitawag og kadaugan. Mao na karon ang mga hunahuna aros mga batan-on nga mga minyo, hasta nang wa maminyo, usa ra gyud ka bata, duha ra gyud ka bata. Practically sa tibuok kalibutan naa ginang two-child policy. Two-child policy. Nalimot ta nga ang pagkatao da is bata kadaugan di na siya. Muna si Santo Niño nagbadaugon batok sa yawa kay naningkamot gyud ang yawa nga dili mataw sa kalibutan ang kahayag sa kalibutan nga mao si Kristo ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Nya kinatao man daog ang yawa na sad naningkamot na pod siya nga mapildi na sad ang natawo nga Ginoo. Kay total ang package sa ilang duwa kinahanglan ang natawo nga bata sa kalibutan nga nahimong tao makabalik sa langit nga Dios gihapon pasabot wa matapti og sala. Namatod pa sa ato diring ikaduhang pagbasa, pinaagi ni Kristo og diha ni Kristo gihimotang mga balaan sa Dios. Wa pagani mabuhat ang kalibutan naa na sa plano sa Dios nga iyatang sagupon nga iyang mga balaang mga anak. So ang gusto siya dili matuman ang planos Ginoo na mahimutang mga balaan nga mga matay kita sa sala. Lingay mong tupad. Ang di mo lingi patay na. Ing na balaan pa ka karon. Nabalaan pa ka o wa gani ka mabalaan nakasa na ka pildi na sad ka siyawa. Si Jesus og si Maria nagpartner og si San Jose silang tulo og gikan sa pagkatao ni Jesus hangtod gyud siya nabanhaw wa gyud siya maptapti og sala apil na sad ang mahal nga Birhen Maria. Mao nang diha ni Kristo himuon tang balaan sa Dios ug wa nay lain nga makapahimo natong balaan si Kristo ra gyud si Jesus. Nya hain man si Jesus. Hain man siya. Ay na nagtutok lang mga naong.
hain si Hesus aron maghimo natong balaan niya sa simbahan. Ang simbahan pinaagi sa iyang 7 ka sakramento. Kanang 7 ka sakramento sa simbahan, bunyag, konfirma, unsa palain, kumpisal, Eucharistia, kalawat, kaminyoon, matrimony, ordinations, pagkapari, og hilog sa mga masakiton. Kana siyang 7 maunay makapahimo natong balaan. So kung ikaw karon napildi ka siyawa, balik sa simbahan, dawata ang sakramento nga angay nimong dawaton. Pananglitan, kanang nagpuyo-puyo, unsa man na, napildi o midaog sa yawa? Kusga. Napildi siyawa. Ingna lang, napildi o nidaog batok sa yawa. Napildi na sila o nidaog batok sa yawa? Napildi. Unya unsa may buhaton para mudaog dasad? Magpakasal. So kamong mga nagpuyo-puyo, impiernohono na mo, sige mong ingong I love you to the max, unya padung dahil mo sa impierno, pamalik na mo sa simbahan. Mao nang ningon si San Pablo diri, naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Kamong mga minyo gitawag sad mo aron mabalaan. Kana sang minyo nga nagbuwag, unsa man na sila, ni daog o napilde? Pildi na sad. So unsa may buhaton? Mag-uli ana. Kana sang mga minyo nga nagpalaygit, unsa man na, nagpabasiktomi, napildi ni daog. Unsa may buhaton? Sumpayon. So ay, di na masumpayon, kuyos na. So, unsa may buhaton? Mobalik sa simbahan, mangumpisal, o nya magsabwag na sa balita nga ayaw mo palaygit, ayaw ko ninyog sunda, ayaw mo pabasiktomi, kay napildi mo siyawa, di malipay ang Santo Niño ni Ana. Pila ka kabuok ron ang nagsigig isa-isas kamot dito sa basilika, kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba, unya gasuksok og ayode. Pila ka kabuok dito ang nagsigig warawaras kamot, unya gasigig mintin og pills. Og pila sa kakabuok ang nagsigig warawara, unya putol na ang fallopian tube. Ala, pamalik na mo sa Ginoo, dili man sad ta i-reject sa Ginoo, no? Pinangga magita niya, pero dawata ang sakramento para mahimot ang balaan. Diri sa atong ebanghelyo, na ay 3 ka buok gisulti si Kristo nga hinaot unta makapasarta. Una, ingos Kristo, kinsa tong magdawat sa gamayng bata sa akong ngalan, midawat usab kanako. So kana ding tao nga di nagustog bata, wa na mudawat sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ingna, di gid ta mo balibad og bata, ha? Ingna ba? Nya may sa tiguang naman ko. Basin pa din, napay mahimo diyan. Napay kanang lawog na lang. No? So pasabot kamong mga minyo, ay gimughonong sa paghimo sa inyong marital act. Hangtod yun mga bali. Diha na mo honong. Ay, pag sino, dahil na ba mo gana, hasol. Wa ka baliwa niya. Wa mo ginang imong ngipon. Ang ngipon sa manay nawa. Awa ko kay makaya pa ba na sa ngipon, no? Pero ako 62 ko bro, makaya pa man din. Ako niyan hagdo na. Ikaduha. Unsay gisulting Kristo dire? Ingon siya, matngoni ninyo nga dili mo magtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Timani na ha? Unsa man ang pagtamay sa bata? Kana bitang bata nga yanuhon la nimog kasaba, yanuhon la nimog kusi, lanyog hapak, yanuhog balikas, nagtamay na kaana. Ang imong kontra mao ang Ginoo kay matud pan Hesus,
timan-i ninyo nga dili mo magtamay usan ni mga bata kay sultihan ko kamo ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan. Inigkusi nimo ana, report day ka dito. Lingay mong tupad. Ingna sugod karon git sabat nako ina sugod karon. Din adjud ko mangusi og bata. Ana ha? Din adjud ko mga saba og bata. Kay ganuan. Anghel imong kontra. Patay ka diha. Pila ka kabuok ron mga tao dias basilika og niya dinhi musimba magsiyon ka namo maluoy ka unta gananas kamot niya kana rasang kamuta mo ikaw bo. Sige ka namo maluoy ka unta ngadtos bata maurasan ang kamuta ang kusog ay mubulog diri. Ikaw. Ana ha? Mga putol ginang kamot ninyo, inigana ninyo. So, og putlon siguro sa Ginoo ang mga kamot diyang gawara-wara. Kanang diya sa basilika, daghang ganap, mura mo nagmagbaha ang kamot magana. Og putlon lang tingali sa Ginoo ang tanan nga nakahapak og bata. Sobra tingali katunga, mga waa. No? Una, matmunig yun, nga di magtamay. Og ang ikatulo, mauna ni ang hagit. Kinsa tong dili mahisama sa gagmayng bata, dili makasulod sa langit. Hala. Mauna na, pagdayapir na mo maglakaw. Ayun, mahisama mo sa gagmayng bata. Paghubo na mo tanan, lingawa kaspari, no? Dili na mao. Ang gipasabot di ay ang pagkamapaubsanon. Ang bata, mga igsoon, mapaubsanon. Ug unsa man ang mapaubsanon, mosunod gyud og sultihan. Mao tong gisultihan ta mong balhin mog lingkod sa atubangan, kadtong nisunod, pwede na mo mga matay. Nga naman, qualified na mo sa langit. Mapaubsanon mo. Pero kadtong nitutok lang nako ning kinsa ko kang pabalhin na mo nakalingkod at aday pabalhin patanaw sa kana mao na sila mga impernohonon dili mapaubsanon kanang inigsultis pare pamalit mog slat unya inighuman giday misa mamalit giday og slat kana mga liwat sa bata pero kanang di gyud mo palit minsan nasad slat nasad hasol ba ning pariaw sigig slat kana mga impernohonon ngilingay imong tupad. Ingna, tagsalan ta kaslat ron ha. Tagsalan kaslat. Narabatay slat nga para sa ato dinhing Sinulog Festival karong January 31. Nya na maligya tagslat nga 10,000 ka slots nga gitawag og PSSPP. Pit Senior Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Tag 100 pesos per slot. Akong hangyo ninyo, mao kini. Pamalit mo rog slot, usa lang. Karong Domingo ha. Palit mo ha, usa lang. Unya, naaman na mga envelope des inyong dool. Ana inyong dool. Pagdamo ana inig uli. Bisag duha lang kabuok. Nya, tagai ang usa ka pamilya dito sa inyong silingan. Usa ngadtos duha magdamog 5 ana nya pahataga sad sila og para slot love offering gikan sa piso ngadtos 100 gikan sa piso ngadtos 1 million mao man atong love offering kung makahatag kanila nya ibalik na nimo dinhi butangi didto para ni sa PSSP ihatag sa tong opisina or diha sa atong mga lamisa ihog ana mahimo na mong dako sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, inyo nang gibuhat para sa parokya, para ni Santo Niño. Nya, mahurot na yun ni atong slot. Di ba? Nya, kamusang mga chapel leaders, dinhi sakop sa atong parokya, dadaan ninyo ang mga envelopes ngadtos mga balay sa inyong sakop sa sa kapilya nya pahataga sila gikas piso ngadtos 1 million o muhatag sila tag 100 tag 10,000
dawata. Nya tigumo na ninyo, irimit din ugma or sa sunod adlaw. Ato inagyapon para nis PSPP, PSSPP. Ana. Lipay kang ginawa na. Naminaw mo nako? Mapaubsanon mo? Nawa, nagamay na lang yung tubag. Ingon lagi si Kristo lagi, kinsa tong dili magpaubo sama sa usa ka gamayng bata, di gyud makasod sa langit. So tulo ka buk atong ipasarha una. Sa una, mudawat gyud bata, di gyud mo balibad. Ikaduha, dili magtamay og bata. Ikatulo, sundon ang pagka masinugtanon, pagka mapaubsanon sa usa ka bata. Labi na gyud dinis atong parokya sa pagpamalit og slots. Ang katong mosunod ani manindog ta. Ang dili mosunod bahala kayo sa buhay ninyo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios nagpakatao aron iya kitang luwason gikan sa kaulipnan sa sala. Busa, isip mga anak sa Dios, malaumon kitang moingon, O Señor Santo Niño, kaluy kami. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, mamahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituog ang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, Kaluy kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi niining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga kabatanuunan, malipay nga mga lagad kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa tunahing himaya ug kalipay uban kang Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, gipadala mo ang imong bugtong anak aron kami mahayagan sa iyang grasya o gugma. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo
pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa mga angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tadang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, og masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kaputli nga Diosnon, divine purity. Nga mahitabo ra ni kung ato yung ipasar ang katong tulo ka hagit sa ebanghelyo. Mudawat og bata nga way reklamo, nya way limit, nya ikaduha dili magtamay og bata, o nya magpakasama sa usa ka bata. Nya atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang ato dihang mga pimag sa gawas, mga barangay tanods, ang ato mga Eucharistic lay ministers, usherates and ushers, o love offering assistants, ang atong mga sacristans, parish personnel, ang atong IT, SOCOM, atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Friends in Christ Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Bummer and Mrs. Cheryl Dagatan and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya karon mga igsoon na atay instruction gikan sa atong talahorong Arsobispo, si Archbishop Abit Oy, nga niining adlaw sa Holy Child, maghimo sad ta og special collection para itabang sa mga
ka charitable work sa simbahan, labi na gyud ngadto sa mga mga orphanages. So, ang inyong ihatag karon ato ning tingbon ikatapos sa aning mga misas Domingo o ato ning irimit ngadto sa atong Archdiocese. So, hinautonta nga dili mo baliban. Karon padayon ko diring mag-announce samtang magpadayon sa silag pangulikta sa inyong love offering para sa Holy Child. Salamat sa ato mga namalit og slots. Mao na ni karon ang atong update, ang atong grace niabot ng atong halin og 166,882 ka slots, napay 533,118 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 310 na sad ang atong nadawat. Mao ni ang atong kaning grace, mao ni ang atong padayon nga ibayad atong previous nga project dito sa akong previous parish. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para atong gasto sa atong mga nagpadayon nga mga proyekto dinhi sa atong parokya niabot ng atong halin og 94,016 ka slots, na apay 5,984 na lang ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge, 190 na sad ang atong nadawat. Salamat kaayo nya. Padayon ta ani kay para man ni sa ato dinhing mga ongoing projects. Ang ato sang DPR para itukod og mga balay, ang atong halin niabot na og 33,155 ka slots. Makaigo na tingalinig mga 55 sad kabalay. So padayong tagpalit aning atong slot nga DPR or Divine Powerful Response. O gusto mo sponsor og sa kabalay, 60,000 ang atong budget more or less. Nya nagsugod na taghimog balay pero wala pay nahuman, basig sunod semana makapakita na ta sa atong nahuman, at least 1 or 2 kabalay. Unya, ang atong pinaka-importanting slots sa pagkakaroon kay special slot ni hangtod ni sa January 31 ang atong PSSPP. Ang atong halin niabot nag 2,711 na apay 7,289 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yang ako lang hangyo nga inyong tagaan gyud og muhatag mog slot niya dayon tagaig mga envelopes ang tanan nga wa manimba katong tuay mga balay, mga pamilya niya pahuluga sad sila love offering niya irimit dinhi sa atong parokya niya butang ilang diha og nangan nga para ni sa PSSPP. Salamat kaayo. So sa tanan nga namalit og slots atong tagaag masipang pakpak. Salamat kaayo. Unsaon man pagpalit og slot, ato na sang usbon pagpahibalo, una, diha sa atong gawas sa atong simbahan ay daghang lamisa diha karon, ana mo palit og slot or dito sa atong opisina. Pwede sad sa atong bank accounts kaning atong nagibutang sa screen. Nya na may nag-question nganong naa pa ning San Vicente Ferrer Parish nga account, ato nang gi-maintain kay dili pa ta ka-change ana tungod kay bag-o tag mga signatory. Ang atong arsobispo bago pa, wala pa na-update ang atong mga official documents sa Archdiocese nga gikinahanglan aron ta maka-change og name sa atong bank account. So naghuwat lang ta nga ma-available na, nya ato dayon ning i-close. Nya ilisa nato na ni ato nang name sa atong parokya dinhi. So huwat lang mo ha, ay lang kay mo pagdali. I-close gina nato taga San Vicente. Mangigim sa taga San Vicente noon pero mo di man tingali mangigi kay mo. Sige, unya lain sang paagi ang pagpalit og slot mao ang
padala paniagi og GCash accounts kani ato mga GCash accounts nga gipakita dinhi o kaha sa kwarta padala. Ayan, kanila sa mga ngan nga inyong nakita sa screen mao lang say padadi sa kwarta padala aron ma-claim gid na og moabot sa atong parokya. Salamat kaayo. Unya, ang atong nobina di ay ni Senyor Santo Niño din sa atong parokya magsugod karong January 22. Unya, matapos sa January 30, niya ang ato dayong kaning pista inig ka January 31 adlawng Sabado. So ang atong minor novena alasay sa buntag, ang major novena alasay sa hapon. Nya giawhag ang manimbaana ug ang mga pilgrims nga magdaon ta mo inyong image ni Santo Niño kay naatay halad or sayaw petisyon ngadtong Santo Niño mataghuman sa misa sa alasay sa gabi. Ang atong mass wedding karong June 19, tanan nga nagpuyo-puyo, labi na gitong 5 ka tuig pataas o kadtong civilly married, gihangyo mo nako nga magpakasal. So kung namoy mga kailang nga nagpuyo-puyo, i-process gyud ang ilang kasal para aning atong mass wedding. Ipa-register na para ma-secured na ang mga required documents. Naasay pahibalo nga naay tuwa man hinonis laing lugar pero tungod kay suod man ni nato ang nagpasiugda ani mo nang ato lang sang i-announce dinhi dunay medical mission for eye cataract and pterygium operations ngadto sa ipahigayon sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary Parish didto sa Minglanilla, Cebu. So karoning February 11, 2026 alas 8 buntag. February 11 adto didto ang screening didto sa Minglanilla. Nya ang bayronon kung makapasar mo sa maong screening naalay gamayng bayronon 3,500 pesos. Nya the rest libre na. So pangadto mo kay 600 ra ka slots ang available, first come first serve. Adto sa Minglanilla nga Shrine Church. Unya padayon mog support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Timan nga wala koy laing platform sa social media nga ako official kaning Padresiano Ubod sa YouTube. Nya ang iya ani karong subscriber 283,000 na. Nya diha lang mo pagsigig view, like ug share kay mao ni makapa-spread sa atong misa ug sa atong mga kaning pamalandong. Nya ang atong official page sa Facebook page mausad ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kani say tan-awan ninyo ha, naa diha ang ato mga official information. Ay mog tan-aw sa uban or labi na gyud mga hatag sa mog mag-solicit silang sa laing mga platforms or laing channels kay basin unyag masipyata, maadto tas mga scammers. Gi manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit, Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Batang Jesus! Viva Batang Jesus! Atong tagaag masipang pakpak si Señor Santo Niño.